Hi, Janice. Nilagring. Wow! Agbasbasa ka ti pocketbook. Agore ka. Kasla nabasak atan. As if naman among agbasa. Amok mo agbasa. No kaya mo pa ako istorya kinyam data, istorya na data pasbasaan. Kasta atan eh. Agkatuluyan danto data boyfriend ng agsina danto lang ta. Pag sinaan dagi ngay stepmother na nga mata pobre. Tapos ko adati stepsister na nga atribida. Tapos ko isugay mga kanya pag sinaan di stepmother na adi yung kilalaki kasi adi stepsister na kursunada naman lang dagi lalaki dita. Pwede ba may tanaw marami buti biyag mo nga nga is istorbohon? Agawid kan, rabiin, adda ka pala dito. Hanak pa nga nalpas nag-istorya. Hangko ka sa pula data istoryam, tamadama ko niya basaan nun leng. Agawid kan, rabiin, nakatulogin nila grain. Nag-OA ka magsika, my half-sister. Nung ang mong, makarelate ka dito istorya ta. Kasi lang si Kangay dagi kontrabida nga, step-sister, tapos siya bida. Pumanaw kan, ado ang mom. Tapos ni Auntie Belen nga mamam daging wicked stepmother. Ang kapumanong, kitam, ibagbagak lang magkat, ina man langan, good night, may kontrabidang half-sister, bye. Makamalas, nakakawala siya ng ganda.